Hello, mayong gabi eh. Hello, bro Gapo. Magandang gabi. Oh, Tagalog, Neo, Bisaya. Ay, siyempre, Bisaya. Magbisaya lang ta, kay mga Bisaya lang tagnaong diri. Tagawag man nimo Oh, dito. salamat sa pagtawag, bro. Ha? Salamat. Sige, unsa may religion nimo, bro? Kasuguan na siya sa mga Judismo. So, kuan ka kanang membro ka sa Judaism religion. Dire sa Pilipinas, Nabay Judaism diri sa Pilipinas? individual eh. Dili ka siya popularity. So, Pero no, pila ra man mo kabuk membro diri sa Pilipinas ug asa ra man po na dapit? but actually, magisgot na lang tag kasuguan. Ayaw na lang. No, sir, kadali lang sir, kato klarohon lang kay daghan kay religion diri sa Pilipinas, like Baptist, Alliance, Methodist, kana nga mga religion na akong gipanging sa paminaw sa sir. Bro Gapo, nga naman ko isang istorya. Tanan debate nga akong natubang mga Katolik Mitipinder. Mangita na sila mga founder para tirahon nila ang mga daot nga binuhatan sa founder. Sir, wala dili founder ang akong gipangita, sir. Wala ko mangitan nag founder. Tala si Ellen G. White, inyong punyo. No, sir, wala ko mangutanag. Ayaw laban ni Ellen Goldwhite. Kay in the first place, manong mo react kay ino na mo buang. So amigo jud mo. So ani sir, pila man mo kabuok dire sa kwan? Kay Baptist, aman sila individual, ara na sila mga membro. Kamo pila naman mo kabuok membro dire? Nasa ra po na sugod. Sa ako lang gikasulti, dili kaya siya popular no. Kaya kumusulti ko si mo pila ka buok, di ba mo kamo to? Kanus aman mo naabot diri sa Pilipinas gikan sa Jerusalem. But actually, kasuguan ang gidala ni Kristo, panglakaw ka mong mga apostolis o giwalay mga balita, mga Judismo man na. Nakonekta diha sa kasuguan. Katong sir, katong apostoles membro tong Judaismo? Mga Hudiyo to. Alagi, Judismo to, mga Hudiyo. Dili sila membro. Sila founder sa Judismo, si Kristo. Asa mabasa nga si Kristo founder sa Judaismo? Kung naa pa na siyang Webster Dictionary, Judaism, Church founder Jesus, giotro na nakaroon sa nature of modernization, modern time. Nasa kuan bro. Hindi na magtanaw sa Google. Nasa Webster Dictionary bro. Naa na siya sa karaang Webster Dictionary. Karon gibalhin lang sa Google. Naamang ko'y karaan nga Webster Dictionary dire bro. Atong basahon ko no. Tanawang Judismo niya. Kailan Judaism. nga pagbasa ba imo pong lipat-lipaton? Kaya ko ibasa na dire na dire Naaman jud ko'y sa Webster. Na dire. Kana inigbasa nimo dia, dili man na tinuod imong gibasa. Dictionary Miriam Webster Dictionary Judaism Church basa. Naunsa man ka Judaism Church. Atong tanawon ning imong Judaism Church HIG. KLM HIG. Kaya nagbasa kaya ako ba nang ginabasa? Unsa man ang imong Miriam Webster Dictionary nimo? Libro jud na. Dili na lang kumutubagana basta kay Webster Dictionary bro. Mo ni mga old reference kanang Google nga yung panghambog. Dili na lang ta magbasa. Di na lang kita magbasa Google. Ari kita sa Miriam. Judaism. Miriam, Judaism. Jewish, Judaism, Judaism, Hudiyo, Judaism, adara Judaism, Judaism, a religion developed among the ancient Hebrews and characterized by belief of one transcendent God who has revealed himself to Abraham, Moses, and the Hebrew prophet, and by a religious life in accordance with scripture and rabbinic tradition. Wa may Kristo! Bakakon! Okay. Bakakon! Ay, pagtubo bakakon ang nabasa mo na tinuod. Pasagtun ka. Wala may Kristong founder si Judaism. Pasagtun ka. Ug maminaw ka. Ha? Ningon si Kristo, katong gingon mo sa Mateo 16:18, na nagtukod siya sa simbahan para bulo na siya. Mo nang gitumo niya ang mga apostoles ng mga Judismo, napanakaw ka mo giwalay mga balita. Si Kristo ang founder ng Judismo sa New Testament. Sa Old Testament, mo nang karaan nilang reliyon nga gikalaban ni Kristo. Okay.
Sir, mangutana ko, katong gisangyaw sa mga apostoles, unsa man jud klaro, Christianity o Judaism? Followers of Christ, buhat 11:26, mo to'y gitawag nga unang Kristiyano dito sa Ethiopia. Ah, Wala sige. sa Roma nagita ng unang Okay, sige. Kristiyano. Mo to'y So, sa gitawag ato pa- ng Kristo, dili ng Romano. Sa ato pa, ang gisangyaw sa mga apostol, Christianity, dili Judaism. Dili Christianity. Followers of Christ nagpawali sa maayong balita. Niyo si Kristo, kung mutuo ka mo kanako, iwali nga ako kasuguan. If you Oh. let me keep my commandment. Karon kay dito man tong naa sa Antioquia. Dito, Oh, gitawag sila mga unang Kristiyano. Unang Kristiyano. Oh, karon. Dili man sa Nganong diwa, nganong man sila tawag og mga unang Judaism? Nganong Kristiyano man? kay ang Judaism mo gipawali. Ang makakunik sa Judismo, May mga muna na Kristiyano. sila ang mga Kristiyano. Muna na ang mga Kristiyano. Kung makakonik day ka sa, sir, kung makakonik ka sa Judaismo nga pagtuo, may mo kang Kristyanismo. O kasi kauban man ang Kristo. O sige, Sa bato- unsa may kalainan aning Judaismo ug Kristyanismo? Usara na sila nagtungo sa kasuguan. Sir, unsa may Commandments in God. unsa may kalainan ng Judaismo ug Kristyanismo? O ako tubago na very clear nga istorya. Ang Judismo gipawali sa maayong balita sa napulo ka sugo o gingharian sa kaluwasan. Basa. Niadap ang mga kining gitawag og mga Kristiyano tungod sa kasuguan. So konektado sila diha. Ang lugar sir. nga ilang gitawag nga Christianity, Ethiopia dili Roma. Roma man ang mga Google man silitan na nimo. Unsay Google? Wa mo ko gagamit og Google. Kung yung kasi na yun, Roma. Si Kristo nagtukod og reliyon sa Ethiopia man ug sa Jerusalem. Ethiopia Pero sa Roma man yung mga- Aman mabasa nga si Kristo nagtukod og religion sa Ethiopia. Buhat 11:26 gani kanang mga bag-ong Kristiyano nga gitawag ha. Mo ni tinuod nga Kristiyano Sige. dili kamo. Kinsa may tao, kinsa man tawhana nagtawag og kanang naang naas Antioquia mga Kristiyano na, kinsa tawhana gatawagan na? Gusto pa nimo basahon pa nato. Basa na kinsa nang gisugo. Kinsa ang unang tao nga mitawag og mga unang Kristiyano kanang naa sa Antioquia? Akong basahon na para dili tumutumo ha. Og sila nang nagtugom sulod sa katuig. Og gipagtuna nila ang mga katawhan. Og namati sila. Ana, i-summarize na lang ako. Og dito gitawag sila og unang Kristiyano sa Biblia sa lugar sa Ethiopia. Wala may Roma diha. Gitawag sila og unang Kristiyano. Kinsay nagtawag nila nga kana mga unang Kristiyano? Kinsay nagngalan jud na nga kana sa Kristiyano? Kinsa may nagbuhat sa gawa ng Biblia? Kinsang tawhana, Diba, kinsang tawhana gangalan na nila diha sa Antioquia nga mga unang Kristiyano. Sige, para gid malinawan ka, basahon ako sa gawa ng mga apostoles ha. Kay nangita naman kag pinpuwin karon o kinsa ang tao nga wa ko'y pakialam sa tao basta kung mao na imong pangutanas ko basahon ako buhat 11:26. Sir, dili Ano ba kay time? naataas pa kay kuguras. Imposible kayo, sir. Nga moingon rag Kristiyano nagwadyo gangalan na nagkana Kristiyano. Nadyo'y tao nga motawag nga kana Kristiyano na. Kinsa man gyud tawhana? Taysa atong basahon ha. Ang iglesia dito sa Antioquia. Ang ipawali ani sa 26, ako basahon ha. Magsugod sa atas ha. 25. Sige. Niya si Bernabe miadto sa Tarso. Something si Bernabe ni siya. Ako manayon para maklaro. Miadto sa Tarso aron pagpangita kang Saul o si Pablo managi pawali diha. Dayon si Pablo gatawag anak unang Kristiyano. O siya maday. Ha? What dili nagikan sa No. Biblia ha. Si Pablo ba'y gatawag anak mga unang Kristiyano? Ako pa yun, mo may gisulti diri. Wala giingon Si diya. Pablo man Wala nagwali ang wala. lahat. Si Pablo gawali pero wala sa gaingon nga kana tawgon ko nag mga unang Kristiyano. Sa 26 sa kumbasahon na. Og iya nang nakit-an siya. Og ilang gidala sa Antioquia, sulod sa tibok o sa katuig sila na nagtigom sa simbahan. Og ilang gipangtudluan ang mga dagkong panon sa mga tao dito sa Antioquia. Og ang mga tinunaan dito sugdi ang pagtawag og Kristohanon. Dili man sa Roma, Antioquia man. Naaday mga tinun-an nga mo'y ni sugod pagtawag og unang Kristohanon. Sa ato po ang suy. Kinsa man tong usa sa mga tinun-an nga may tawag. Sir, Kung may question mo sa pako ni mo ang Biblia. wala ta mosupa ka na. That's good. Okay na. Ang pangutana, kinsa man tong una nga tinun-an
nga mito ni dawat dahil pagka magdawat ni sa ebanghelyo mitawag dayon sa mga unang Kristohanon sa Antioquia. Kinsa man to? Nabasa na nako, di na nako usbon. Sir, walay na mention ngalan da si San Pablo igo lang gawali. Wala dito siya nagsugod ang unang Kristiyano sumala sa Biblia. Sir, wala ang mata- lugar Sir, sa Middle East. Ako na lang Ang katuganan. inyong- Tuganan na lang ka kay mura mo magkakibalo. Roma, wala man dire. Basahin ako kung Dili Roma man na, diri sa Achukon. wala man na sa Roma gawali sa dia, naman na sa Antioquia. So normal na wala kita sa Roma, dakin naman na sa Antioquia. Wala kay kami mo yung Roma, wala sa Biblia. Eh sa iyo po pag kita maabot sa Roma. Mabuking Unsa man ang ang kanila. unsa man ang imong gigamit nga Bible, King James na? Bisag unsa nga Bible. No, kanang imong gigamit ba kanang imong gibasa karon sa nga version na tanawa daw. Ikaw, basig na kailangan version No, tadak ako sundan. O sa na King James imong gigamit, kay mo gamit ko King James dire. Ako bro, electrician ko. Ay, wala ko mangutana kung sa ka. Kung electrician ka, electrician po ko. Sir. Unsa nga version nga Biblia? Sir. Ay, basa ka ito. No. Kung electrician ka, electrician po ko. Basig mag-isgot na direct kinds of wire. Splicing. Type Diri sa of... tas-topic ko. Tanaw. Ayaw ko kagita ng electrician, sir. Kaya kung may kag electrician po ko. Okay. Kay basin mag Electrician No. Kay basin magisgot sa taani karon og ay pamina sa dili lang ta magisgot ana sir kay basin magisgot sa taanig 2 way switch 4 way switch ina ta magisgot ana kay wala gyud mabasa na Romano, nagangkon-angkon ra gyud mo no. Amo na, sir, inani ba? Sir. Bro, gapo. Pag-abot Pablo sa Roma, nagwali siya. Roma 1:22, 23. Ay, sir, wala. Tingala siya, ingon si Pablo, kining mga taga Roma manggialamon unta apa nahimong mga buang kay ang larawan sa Dios nga dili makita, gimuan nila larawan sa tao nga dunay kamatayon. Si Pablo nagingon ana, Roma 1:22, 23, basa dia. Electrician jud ay ka sir. Kay perting kusuga kay mong voltahe sir. Kani siya bro, isgot rin siya Ang bro. constant nato direng voltage sa Pilipinas to 50 raman. Nimo lapas mo sa 1,000. Si Pablo ra, koko nagiging siya. Electrician gyud ay ka. Ma, pag-abot. Ala sir. O nani na lang sir para magkasinabot ani ba? Oo. Inani ba? Kanang gigamit nimo karon nga Bible ba imong gibasa? Tanawang cover na unsay ngalan na ng Biblia ha. Wala lagi ko komento ana og naa ka diha moy ato Di ba kay basaw. tanaw nato na matanama. Sakto ra gid ato imong gingon electrician ka kay nakurintihan gyud ko dire taas sa voltahe oy. Sir, pareho man tang electrician sir. Ang constant Okay. voltage na to dire sa Pilipinas to 50 ra jud na. Constant na ha. Mali ka. Ah. Mali ka, Pero pero kung ka mali. Pero kung muadto ka dito, paminasa. Kung muadto ka sa... Paminasa ba? Hoy, kanang gigamit nimo karon nga version, tanawa sana, unsa ngalan sa Biblia, kay kung sundan dire. Kay moingon ka, good news sa akong giawiran, Brad, King James ni, or Revised English Version, or kanang ni ang... kini unsa ba ng version na? Sige, kaya kung sundan dire. Karon pangutana, unsa may naa sa bersyon ug magbasa po kag imong bersyon dia. Para magkasinabot ta. Kay moingon ka nga gabasa kag mayong balita Biblia. Oy, dili man day palusot sir. Kay para panalitan ka nagamit ko King James sa mayong balita imong gibasa. Di natural dita magkatugma ani kay lahi man ning mayong balita og context. Aw kanang sulod, aw kana bang pagkasuwat. Buot dili mo pasabot nga ang translation sa Bisaya nakalahi-lahi. Nakalahi-lahi gina sila sir. Aw dili tinuod ning inyong Biblia, kamo may tagian ning Biblia. Okay, Kay sa- Katoliko gikan man sa inyo ha. Aw sa man ang Biblia imong gigamit. Ha? Ta- Kaning basa- Biblia ha gani ko. Basa daw, basa ang cover. May cover di ba? Bago na ko ni basahon mo, istorya sa ko gamay ha. Ah, gamay sige, lang. sige. Sa tanang mga viewer, may gabi sa tanang mga viewer no. Dili ni siya ingon nga unsa kanang siring lang. As a Christian in religion and Yeah, Judaism. no hard feeling Pero, totally. Kaning Biblia nga gisgutan, the Bible given by the Roman Catholic itself. Morning inyong gipamatuod nga gikan ni sa inyo ha. Karon nag-adapt ni kuban mga Christianity naghimo og mga Bible kung sa panailang mga version diha. Wa ko'y pakialam kay ang lintunganay sa mga words pareho raman. Sir, ang giingon nimo sir, ang giingon nimo nga Biblia ang Katoliko na. Yeah. Ang Biblia Katoliko. Tanawa ko no ng kanang tawag anang cover na basaha daw.
Na sir oh. Kita di mo ni. Kasagaran ang Kita Sir. di mo ni kani nga Biblia. Guba na kayo ni siya. Wa na cover kay Way cover. Pero na sa tanawa sa tanawa sa yang sa sinugdanan na napa na inihil of stat, napa na yung mga prepis, wala. Tanawa ko do. Oh, tanawa. Wali nagtuon nga manggugwa na mo nang tanawa sang baga na siya. Betong tanan Oh, mo. mga old Bible ni siya, old Bible nga Bisaya, di ba? Sa Wala last part ana, sa last part ana naay kuan nay mapa. Na bro gapo tanawa. Maayong balita Biblia man siguro na. Basin. Kay may mga magwawala. Sulayo ko nog sir. Sulayo ko nog. Paminasa. Sulayo ko nog basa ka ng Mateo 16:18. Mutakdo ba diri sa kung maayong balita Biblia? Bisan dili na lang ako basahon siguro, summarize na lang ako. No, basa lang sa kay mutakdo ba diri kay og dili lain na sa nga version. Sige daw. Sige, pagbigyan na to Mateo 16:18. Ay, dili bro, ayaw lang na kanilang direo kay kaning King James o kaning mayong balita, wala sila magkatakdo pagka istorya. Unang Juan 5:7 bro. Kaya isa, murag nilayo tas nung wali murag ibog Wala lang kaya ko lang gipa-validate na kay wala man ay cover, gipa-validate na ko na sir. Lagay gipa-validate sa nako na daan nimo ang gigamit nga version og tinuod ba ng mayong balita kay wala man ay cover. Sa ato pa dai kaning Biblia nga akong ginabasa dire, inyo ha may Katoliko. Dili ay sayo sa lagay ba ipa-validate sa nako na daan. Unsa na nga Biblia kay imo maipato nga Katoliko Bible na. Mo na nga ko i-validate sa daan. Mo na iba masayop bro. So, kaya nga nimong ginawahan, ingon ana ka mo tirada. Dili nani ba? Imo man gipatuo. Imo man gipatuo nga Biblia ang Katoliko i-validate sa nako na kay wala ra ba nay cover. Sige. Ipaliw ko na kung basa ng unang Juan. Asulat sa Biblia, accordingly from the Roman Catholic was come from your religion. No, sir. Ano ba mamududahan mo sa Biblia? Sir. Kanang Biblia nga imong gigamit atong i-validate na kung Catholic version ba na o Protestant version. Para dili ta mahimong bakakon diri ba, ipalihog kog basaan nang wala man din ni cover. Di na nato na mahiling dag na ba na imprimatur. Kung sabay ngalan na ng Biblia ha, maayong balita ba na, King James ba na, Good News in Bible. Sige daw. Unang Juan 5:7 padulong 8 daw. Buhat Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 7 to 8. Karaan naman din na. Ono Pedro, Santiago, Dos Pedro, Ono Juan. O kana. Sige. Murag diri man napita dual pinadayag, di ba? Oo. Diri. Sige. Ono Juan. 5:7 to 8. 7 to 8. Ono Juan 7 to 8. Atong basa pagbigyan natin Ono Juan 7, no? Sige. Teka. Ang unang Juan, bro, hindi naman umabot sa sa 7. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 7 to 8. Sige. Nasave ko. Okay, basahin na ko ha. Sige daw. 7 to 8. Okay, tuloy tayo. O ang Espiritu mao ang nagpamatuod niini. Kaya ang Espiritu mao man ang kamatuoran. Kaya ang tulo man ang nagpamatuod tungod niini. Nga mao ang Espiritu ug ang tubig ug ang dugo ug kini silang tulo nagkahiuyon. Okay? Murag sa kadali lang ha. Ako basahon dire. Sa ako ang karaan. Karaan. Kining bag-o na ko 5:7. Dunay tulo ka saksi ang Espiritu, tubig, dugo. Di man na bro, dili na mayong balita Biblia bro. Kay dili sa mayong balita Biblia dili. So dili ko mo recommend nimo ana nga Catholic version na siya. Unless and until nga mahatag na to ng exact. Siguro for sure Protestante na nga Biblia. So ayaw sa lang ipatuo nga Catholic version na. Sige go. Unsa mayong concern?
akong na-prove sa imuha nga ang relihiyong Romano Katoliko sa Google ra inyong tested and proven evidence. But actually, in the Bible, you have no connection from the Jewish until Jesus Christ. Bro, wala dyan may connect tama. Ako nang hatagag katinawan gamay bro. Wala dyan may connect. Paminaw sa, sir. Paminaw sa. Oo. Tama dyan ang giingon ni nga wala may connection sa Jewish religion. Kaya in the first place, dili man may mga Hudyo. Ikaduha, dili sad mi membro sa Jewish religion. Na membro mis Christianity nga relihiyon. O kanang Christianity nga relihiyon, si Kristo joy nagtukod ana. O mo nay giwali sa mga apostol. Nga kanang relihiyon ng Christianity, mo nay patuuhan sa tanang mga tao. Walay bisan kinsang apostol ni Kristo nagpromote anang Judaism religion. Kay kanang Judaism religion, iyahana sa mga Hudyo. Og nasayod ta nga kining mga Hudyo, kada Sabado magpuyo dyan nagsinaguga. Kaya dito na sila magtapok aron pagsimba, di ba? Oh, I don't know kung nagpuyo ba kag sinaguga nga diri sa Pilipinas wa may sinaguga. Now kanang giingon nimo nga buhat kapitulo 11 bersikulo 26 nga gitawag unang mga Kristiyano si Saint Ebudios usas ikaduha nga obispo nga gi-appoint ni San Pedro usas mga tinun-an nga sugo ni Kristo. Paminaw sa ba? Wala may mga sintog. Imo na Paminaw sa ba? Hoy, paminaw sa ba? Yes. Base sa gitawag og tradisyon sa simbahan nga gitukod ni Kristo, bisan pag sumayo na to mga kasaysayan ana, pwede man ako ipamugos ni kasaysayan. Kay bisag ginon sa kakagiron sa iro na medyo pulgas mo tapot mo na dili mi kapugos patuo nimo ana. Mutuo ka mayo dili bahala na ka wa na mi labot nimo ana. Basta sumala sa paminaw sa basta sumala sa panudlo sa simbahan nga kanang ikaduhang obispo sa Antioquia maoy mitawag og unang mga Kristohanon kanang naa sa Antioquia. Sa Antioquia ra na wala pay labot tong tuas ubang mga lugar nga naabtan og Kristiyanos. Kay dili man ang Kristiyanos sa paminaw sa kanang Roma bro, kanang Roma. Sultihan ta kano para makasabot ka. Kanang Roma gipanguluhan nag-emperor kaniadto. Mao gani tradisyon. Sa paminaw sa ba unsam ning gipanguluhan nag-emperor kaniadto. So kadtong mga emperor sa una naa sila kaugalingon nga pagtuo. Og kanang mga Roma, kanang taga Roma, kanang emperor sa Roma, ang ilang gusto jud ana, gusto nila nga ang tanang tao nga naa sa ilahada muyukbo anang ilahang Dios nga gituuhan. Kay kung di ka muyukbo diha, patay kang bata ka. Mauna kay kanang mga Roma pinakadaghan na Ginoong gituuhan, mas daghan pa gali na sa Ehiptohanon. Daghan na sila mga Ginoong gituuhan. Ang ilang emperor sa una, sa paminaw sa ha? Ha? Abin mo nilayo na kasi mo mga istorya. Dili ako lang ang gisaysay ba para makuha na to ng punto sa Roma ba kay ningon manggug ka nga nganong naamir nganong Roma mi. Paminaw sa ba? Wa pa ko mahuman. Lagi paminaw sa ba oy. Paminaw sa para magkasinabot ang sapaw-sapaw. Okay. So kanang mga emperor sa una, particularly si Nero. Gustong Nero nga magpayokbo siya, magpasimba siya, demanding kayo. O motong resulta nga naay mga persecution na hitabo kay ang mga Kristiyano iyamang panggukodon. Kay gusto niya nga walay laing pagtuong masagol sa iyahang nasod. Kana yung ilahang pagtuong paganismo. Mao na nga Roma kaniadto. Sa Kristiyano mga Romano. Paminaw sa mauna nga ang kanang Romano kaniadto o kanang nasod sa Roma pagano jud na. Wa tay lalis ana. Kaniadto pa na sawa pa magkristyano. Sa dihang nagkristyano na unsa may giingon ni San Pablo ngadto sa taga Roma, palihog kuno kog basa ng imong Biblia be, Roma kapitulo 1 bersikulo 6 padulong 7. Akong basahon ang Roma 1:22-23 ha. Dili nung 22-23. Basaha sa ng Roma kapitulo 1. Roma giwalihan man na ni Pablo. Okay. Ikot niya sa Roma. Isunod ta na imong teksto. Lagi ay sa dapa man nihanyo man ko nimo kay gagamit man kag Biblia. Hadlok ka ning teksto ha. Wala man ta mahadlok bro. Gidili man na kanang nay Roma 1:23 imong giingon. About manos pagsimba atong mga Dios, di ba? Oh. Ang taga-Roma mag-inglan na. Lagi pa sa paminaw sa about manos pagsimbag Dios, di man na isu na to din pagsimbag Dios. Naara pa taga tris apa ning Christianity nganong na Kristiyanismo nganong na Roma na.
Well, layo na hinuong kay taning kalakihan mo ambak ko tanang mga ribulto. Sige, nino tagi kapika pa ni madugayan ng ribulto. Ang tinuod nga istorya sa Biblia bro, kani mo history ng imo ha sa Romano. Natural kay ngano man. Motris up yung tag. Oy, natural nga motris up tag kasaysayan. Kay kung dili ka motris up sa kasaysayan, kung mag-ungot-ungot ra ka ng Biblia lamang, kulang ang imong detalye. Kani niya yung Biblia dilin tinuod, kay di mo tumutuo. Dili lagi kumutuan ng imong ingon na sa pamina sa ba. Ayo sa dili lagi kumudawat ang ingon nimo nga Biblia ang Katoliko na. Ipagawa sa na daang nihilob sa tug imprimatur ay pa kumutuan na. Na kay Biblia diha kani ato gamiton para wagi daya. Sige. Katolikong Bible. Katolikong Bible. 22:23. Basa. Wala tay problema ana bro, pero dili ang taga Roma ang giingnan ana bro. Tanawa ha. Kaklaro ano basa ako. Akong kuana dili man. Mo ingon ka nga dili taga Roma basahon ako. Ako'y basa. Ako'y basa. Nyarao. Tanawa. Basahon ako ha. Atong is atras ni sa 22. Unsa man ning giingon dire? Ang uluhan na ang sala sa katawhan. Atong basahon niya. Correct. Sa magsugod tag 18. Gidayag. Aron gi-contextualize nato ni kay sumala sa mga Bible scholar kung magtuon tag Biblia kinahanglan i-contextualize nato para dili paminaw sa sa ubang yung mga teksto di mo musubay. Bro, atong sugdon sa sinugdanan na para maibaw-an natong tibuok istorya ana. Mo ni ang giingon sa mga Bible scholar kung magtuon tag Biblia kinahanglan atong i-contextualize para dili ta ma-out of context. Ang kadaot man gud sa inyong sinabtanan kay gitawag mo sa mga Bible scholar og accommodated sins. You know what is accommodated sins means? Kabalo ka kung sana. Ikaw asa pamilya sa ba? Ikaw naghimo sa imong doktrina, gi-impluwensya ni imong Biblia, wala ang Biblia na impluwensya sa imong doktrina. Ako basahon ang Biblia. Gipadayagi kan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa pagkadili Dios nun og pagkadaotan sa mga tao. Kansang mangilad nga kinabuhi nagsanta sa kamatuoran. Ang masairan sa tao bahin sa Dios gipadayag niya kanila klaro gayod. Ang Dios gayod maoy makatin-aw niini kanila. So aritas sa verse 20. So kadbuhatan sa Dios ang kalibutan ang iyahang dili makita nga mga kinaiya, ang iyang gahom nga walay katapusan o ang iyang pagka Dios makita nga klaro kaayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios busa wala na sila'y ikabalibad. 21 nakaila sila sa Dios kanin sa maning sila kung taga Roma ang giingnan ana dili sila ang gigamit. Kamo unta nakaila kamo sa Dios. Apan nganong sila man o mahibawan nato nga kanang term sila nga gi-mention ni San Pablo kato na mga tao sa Israelieta kaniadto nga gabuhat og larawang baka gisimba nila. That's why kung imong basahon nato padayon na. Pamina sa ba? Oo na 22 ato basa na. Sa 21 pa lang daan ha tanawa. Ano pag-ato sa daang tugon? Dili rata sa New Testament, Roma. Mao gani ang una giwalihan ni San Pablo ang taga Roma. Ang giwali ni Pablo sa taga Roma katong mga tao nga nagsimbag Dios sa Old Testament na yang giwali dito. Testament. Mao gani pa tanawa dara. Nawa sa 21. Masabta na to kayo. Nakaila sila sa Dios apan wala nila siya pasidungge pasalam. Paminaw sa wa pa ko na magbasa niya kasapaw ka. Ana binuang mga brother. Ayaw sagsapaw kay nag. Sige pa yun. Ayaw pag adto sa Old Testament kay Old Testament ni. Lagi ba ang ako lang ang gikon. Ang kaning wali ni ang kaning sala sa katawhan ang gimi ni San Pablo ani katong mga tao sa Old Testament nga nagkasala nga iyahang giwali dito sa taga Roma. Kay kung taga Roma pa lang daan ang iyahang giwalihan ug wala sa naghisgot adtong kung taga Roma pa lang ang gimin niya ani dili tong nasa Old Testament ang gigamit unta ni San Pablo ni ining 21 miingon unta sa nakaila ka mo sa Dios apan wala ninyo siya pasidunggi apan nganong miingon na San Pablo nakaila sa Dios sila
apan wala nila kaning term nila kinsa man ni katong mga tao sa Old Testament ang gipasabot ni San Pablo dia. Maruna ba niya? Ay, sa wa pa ko mahuman. Pagka Lusot man imo ha bro. dili na palusot. Nagklaro lang ko ba? Tanawa na 23. O dara, na 22 ta. Diba? Bundiros. Atos lang sugdo ning 21. Nakaila sila sa Dios apan wala nila pasidonggi ni pasalamati ingon nga Dios. Hinunua ilang mga gihunahuna pulos binuang o gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. That is why kay pabuhat man gud to si Aaron og baka nga bulawan kay aron simbahon. Mo nang gingit-ngitan jud tanawa ang 22. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Og taga Roma pa giingnan ni San Pablo. Moingon tas Pablo. Pamina sa utang ko mahuman. Ikaw maghat-hat ra man kay ka. Uy, hat ra man kay ka. Og taga Roma pa giingnan ni San Pablo. Moingon tas San Pablo ani nga. Tes 22 ba? Matod ninyo maalam kamo apan mga buang-buang day apan dili man ang taga Roma ang gipasabot ni San Pablo ani kato mga tao sa Old Testament. 23 inay simbahon nila ang term simbahon nila past participle form of the verb nahitabo na kano sa man nahitabo sa Old Testament inay simbahon nila ang Dios nga walay kamatayon nagsimbay nun sila sa mga larawan nga binuhat ingon sa dagway sa mga tao o mga langgam o sa mga mananap o paminaw sa wa pa ko maman mingon nagklaro pagklaruhay lang kita ni ara imbes ki kuno simbahon ng Dios tuarin nun sila gasimba paminaw sa aron magkasabot ka imbes ang ilahang gisimba ang Dios tuwa na sila gasimba sa larawan dagway sa tao mga langga mga mananap mga hayop nga nagkamang mauna kung imo tanawan ang illustration aning maayong balita Biblia na drawing dire sa baka nga gisayaw-sayawan sa mga tao so kinsa may gimin ana niya kinsa man giingnan ni sa pamina sa klaro kayo kinsa man giingnan ni San Pablo kinsa may pamina sa kinsa may giingnan ni San Pablo nga nakaila sila kaning term sila o kanina sa 22 nga niingon si San Pablo matod nila mga maalam sila kaning nila og sila kinsa man na nakarefer na ay pamina si Pablo Dio man nakarefer nas mga taong Israelyeta nga miswael sa sugo sa Dios kaniadto nga gabuhat sila ilahang larawang baka kay simbahon. Maunay giwali ni San Pablo sa taga Roma ang giingnan ni San Pablo aning yang wali taga Roma. Ang giwali ni San Pablo nga niingon si San Pablo nga sila mga maalam pero ang giwali ni San Pablo nga sila mga maalam mga buang-buang dili ang taga Roma ang iyang gihimong example nga mga buang-buang. Kapila mo diha. Wala ay pamina sa usa pilde na. Kaya ang lugar nga ganito ni Pablo, iya itong i-emphasize nga sa Old Testament man kaya, mo yung explanation, di padungog po mong mga taga-Roma, di ba? Ang mga Romano, daghang kayo mga dibulto, aminin mo. Oy, ang ribulto sa mga Roma, paminaw sa, ang mga ribulto sa Roma kaniadto nga mga Diyos, katong silang paminaw sa, para magkasabot ka ba? Naalagi mga ribulto sa Roma, wala problema, ana. Pasabto talaga, paminaw sa, nalagi ribulto ang taga Roma. Pero ang ribulto sa Roma dili to mga ribultong Jesus Christ, ribultong San Pedro Kalungsod, ribulto ni San Pio, dili to mao. Ang ilang ribulto sa una nga gialagaran sa taga Roma katong mga Diyos, si Diana, si katong God of the Sun, sa panailang Diyos. Pagka na-convert na si Constantino sa Christianity, kaya na-converter man dyan to siya, musugot kag sa madili, kaya natala man dyan sa kasaysayan sa taga Roma, iyang gipaguba ang tanan nga mga halaran dito nga mga Diyos. Kaya bakit ako sa igipuli? Ang simbahan ug mga katedral iyang gipagama didto gipamutangan niya ni Elisa paminaw sa ay na di man lagi maminaw paminaw sa kay at the time nga gilipok ni San Pablo at the time nga giwali ni San Pablo wala pay mga Roman nga na Kristiyano naamang galing gamay pa lang kaayo. Wala gyud mo kalabutan ang buhat 11:26. So unsay wala. Dili mo musunod sa mga Hudiyo. Oy pamina sa unsay wala unsay pamina sa ba.
Unsay Wala wala? ba si Kristo himuan yung larawan? Ang naong ni Kristo Ate, nagsugod. tanawa ra. Sir, naaraman ta nag-trace up aning Kristyanismo ngono naabot ta man tag larawan. Okay, imo mang-emphasize ang larawan. Mangutana Wala man ko mag-emphasize. Ikaw rin na nag-emphasize sa larawan. Kaya nga atong hisgot ng gudon ta dire kaning Kristyanismo. Di ba? May explain ko nga kanang buhat 11:26 si Saint Ebodios ikaduhang obispo sa Roma kay si ikaduhang obispo sa Antioquia. Maoy unang obispo, amoy ikaduhang obispo nga mihatag mitawag nga kanang naa sa Antioquia mga unang Kristiyano na. Then sa diyang napulihan na si Ibon, human na yung termino, ni Puli si St. Ignatius, ikatulo, gi-appoint ni San Pedro nga mamahimong obispo diha, si San Ignacio, ang mitawag ni anang simbahan nga gitupon ni Kristo og Catholic. That is why, buot pasabot na kanang simbahan na paminaw sa... Bro, ang suntukon. Uy, paminaw sa ba? Para makasabotan. Saan man ang di magkaminaw, Di usapaw naman mo. na out of the Bible naman ay mo. Kasi out of the Bible, continuation as nahitabo sa Biblia. Kay kung muungot lang ta sa Biblia, sa paminaw sa sir, kay kung muungot lang tag Biblia, kulang ang atong impormasyon. For example, tagantay kag senaryo. Di ba sa Biblia gimension na ikasal sa kana? Sa San Juan 2. Gimension dahil diya, kinsa nang gikasal sa kana? O gasa na sa kana na itabo? Wala, di ba? Ang tanang kasaysayan sa Biblia iyer na sa mga Hudiyo o mga Yes, Israelita. mga Israelita. Sir. Biblia. Kana bang Biblia, kung ako bang bote pasabot ba, kanang Biblia nga imong gibasa. Paminaw. Ito ni ang mga karakter. Mao ganing gipasabot ta ka. Nga kanang Biblia dili na siya kompleto og detalye. Kay ingon pa ni San Juan, paminsa, ingon pang San Juan. Kompleto ha, dili kompleto. Timan-an ko na, ipangutana ko na si mga karon paghuman. Alagi, ngano may ingon kung dili kompleto og detalye. Paminsa, ngano may ingon kung dili kompleto og detalye nakasulat sa Biblia. Tanawa ha. Si San Juan nag-ingon. Akong basahon ning ingon ni San Juan. Wa. San Juan 21:25. Daghan pa kaayong butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pang tanan, nagtuwa ko nga ang tibuok kalibutan, di gyud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Tagaan ti kag senaryo kanang kasal ang daan sa kana. Og imo nang isulat halos kada oras unsa sila diha, inom ba ka sila diha, gahudaka ba ka sila diha, unsa kinasal diha. Human sa katong di ba gikasal, human ato do na ba sexual intercourse, gapil pa magsulat na. O na pala ay San Juan 20:30 og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa mga tinunan nga wala may sulat ining basahona. Di lagi kompleto og detalye ang naas mga Biblia. Ang importante sa may tuyo nganong gisulat na sa 31 ningon, apan gisulat kini aron kamong moto nga si Jesus maong Mesiyas. Og ang anak sa Dios og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhing sa iyang ngalan. Lugos ng kagtuo ani nasuwat sa Biblia kato na hinuwa. Wala nga. Last. Mo nang niingon ko. Kulang og detalye. Pero og moingon ka sa Katoliko, kompleto naglibro. But ang mga libro kulang nag-details. Dili kompleto og detalye tanan. Kaya nga naman, ang gikan sa pagkatao ni Kristo hangtod siyang pagkamatay, wala jud na giinadlaw-adlaw, inuras-oras og record. Kay kung buhaton na nimo hangtod nga namatay siya, ingon si San Juan, bisang tibuok kalibutan nagtuod jud ko nga di ginaigo pasudlan. Imagine that, ultimong nalibang kay record pa nimo, nilakaw kang tindahan record pa nimo, nakigistorya ka dito i-record pa nimo. Kadaghan ana. Unsa ka? Nganong niingon man ka bro nga kulang ang imong Biblia? Nga ang pinadayag 22 versikulo 17 sa tanan nga nagpatalingog sa inyong Biblia, kining libro ha matod pa sa inyong Biblia, kumpleto na. Basada. Bro, kumpleto na. ang sa to kanang pinadayag, sa to pinadayag. Ako sang basahon ha? Akong pasidanan ang tanang nagpatalinghog sa mga pulong nini nga propesiya nga basahon na. Kung dunay maingon nga kulangan ang imong kinabuhi sa langit. Kung may dugangan nimo, dugangan kag hampak dito sa langit sa Dios. Kana man ang libro ni San Juan, Revelation. Wala may nakulang sa wala nakulang sa iyang propesiya, uwa say nakuha.
Oh, Wa pa nadugang. Ito ang Biblia. Sa propesya lang na siya ha. Mo bitaw nang miingon ko kani mga with all your respect nimo ha. Kay dili man jud ka sakop siguro ni reliyon akong gipasabot karon. Mo nang miingon ko ninyo si San Juan nagingon di ta pwede magdugang aning basahona. Nganong gadugang naman mo nga mobalik ang Ginoo karong Mayo 15 2026. Hantod karon wa man natuman Gadugang po ka sa imong referensya po. Gadugang po ka. Sa dugang wala may labot ng akong referensya about sa panagna kay di man na panagna ng referensya. Tungkol dili sa inyong Biblia nga magdugang pa ka. Kay Ang dugangan giingon ni mo- San Juan diha nga di ta pwede magdugang kanang iyahang mga panagna. Di po ta pwede magkuha kanang iyang mga panagna sa iyaharan ng libro. Wala na niya gitumong sa tibuok kasulatan jud sa Biblia. Ay ka. Kana imong referensya bro, panagna po na. Nagtagna po ka nga ang iyong reliyon dito kod 33 AD. Sir, inani ba? Kanang ni ang gibasa ni mga Revelation, take note si San Juan nga nagsulat ana didto sa Pulos Patmos. Wala pa in tao na compile ang tibuok libro ana. Wa pa mahipos ang Old Testament o wa pa gyud mahipos ang New Testament. Wa pa makumpleto magpila ba na kabuok tanan ug sa unsa na mga libro ha. Sa buoti pasabot kaning inyo wala mga teksto. o di na sayo. Mga teksto. Tama ang imong gigamit nga teksto pero mali ang imong interpretation. Mo nang maingon ko kung sa Bible scholar pa ng imong pagtuon gitawag ra nag-accommodated sense. O sa nang accommodated sense, ikaw nag-imo sa imong doktrina, gi-impluwensya nimong Biblia. Wala ang Biblia na impluwensya sa imong doktrina. That's why. Karon, niingon ka nga nasayop pa ni Biblia Katoliko, wala ang imong pagsayop ra maoy na nasayop jud ang imong pagsabot ay nasayop. Karon unsa may katungod nimo tanawa ha. Tanawa ha. Lagi. Pangutana isa. Sige. Ngita man kaluwasan, ngita man jud kaluwasan. Mabasa ka nimo dito sa langit Domingo ang simba. Kami mga Hudiyo Sabado man dito. Wa tay problema sir. Sa langit mabasa sa langit Domingo ang simba. Yes. Probi daw ka. Dili lang Domingo sir. Adlaw o gabi Basahon ako ha. Ang simba sa Tagalangit ha. Tagalangit na ni-deklara ha. Basa. Basahon ako ha. Kay kadang uyingon ka nga mga Hudyo wala tay problema na sir. Paminasa. Wala jud may nag-apil-apil sa relihiyong Hudyo. Kay in the first place, we are not Jewish. Dili mi mga Hudyo. At the same time, paminasa. No, sir. At the same time, paminaw ha. Kami wala may mag-apil-apil sa relihiyon sa mga Hudyo. Ngano? Dili man mi Hudyo. At the same time, dili po ni membro sa Judaism religion. So, wala jud may labot, ana. Ikaw, kay nag-apil-apil magkaanang Hudyo, nga di man ka Hudyo, nya matod nimo, Judaism kuno ka, ikaw may nagpagka... Paminasa. Paminasa. Aron magkasinabot, adre, naunsa. Sir, ikaw may nagpaka-Hudyo kay nag-apil-apil ka sa relihiyong Hudyo, nga di ba nung ka Hudyo? Karon mga Romano. Ha? Apel ka naman. Wa man gyud kalabutan. Wala ba? Nagwali. Tama jud na imong gingon. Yung sunod Romano. Tama jud na imong paminasa. Paminasa ba? Tama jud na, Brad. Tama jud na imong gingon. Wa mi mag-apil-apil sa mga Hudyo. Kay in the first place, dili lagi mi Judaism religion. Ang among gidala nga religion, Christianity. Take note nato nga diri sa kalibutan do na tay kung wa ko masayop lang nga 9 major of religion. O sa man to kasaga. Si Kristo Hudiyo. Paminasa ba kay mo explain sa ko ba? Aron magkasabot ka. O sa may example ana, Judaism, Hinduism, Islam, Taoism, Buddhism, Shintoism. Paminasa ba? Sabado. Duha lang. Lagi kadali lang nga. Sir, para magkasinabot tayo sa sapaw. So usa mo kanala sa nga mga religion akong ginganlan na. Judaism kaning tulo nga mga dagko. Ay butan ta lang ikaupat. Ha. Judaism, Islam, Buddhism ug Christianity. Adlan sa mo isgot atong Hinduism, Taoism, Shintoism, Confucianism. Dili sa tamang isgot na. Apil ng Islam. Bro, ayun na. I-apil lang ng Christianity o ng Israel. Lagi kadali mag-example na nako nga kana sila mga bilong dyan na sila sa religion.
It doesn't mean magisgot ang religion. Kamo man ko'y nag-apil-apil sa Biblia, mo man Pamina. Hoy, ang mga Hudyo naana sila ilang kaugalingong Biblia. Gitawag nagtanak. Sabot ka na. Ah. Sa isayan bisin sa inyong Biblia. No, sir. Naana sila kaugalingong balasahon nga gitawag og tanak. Kami pong mga Christian, nasad may Biblia ang gitawag Holy Bible. So lahi mis mga Hudyo ka in the first place, mamino sa ba? Lahi mis mga Hudyo ka in the first place, we are a member of Christian religion, not the Jewish religion. Muna, kung mabase ka sa imong Miriam nga imong giingon ganina, Miriam Webster Dictionary, ang original nga relihiyong Kristiyano, Roman Catholic Church. Original na ha! Ganong sa Biblia, wa may Roman Katolik. Busi. Busi 26. Dito man sa Ethiopia, gitukod na ang unang Kristiyano sa inyo. Sir. Dili Amchupya, Antioquia. Sige sir. Roman Katolik dito. Kanang imong ani ha. Sir. Pasabton te ka sir. Para makasabot kag klaro. Ay isa pa wa. Basig dito wa kasabot bro. No, sir. Pasabton te kag klaro sir. Sa Biblia sa San Mateo 16:18 nagtukod si Kristo og simbahan. Ingon siya, ikaw Pedro ibabaw aning bato, tukodon ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon di man jud makabuntog niini. Dili tukuron, pagatukuron. Sir. Future to come. Tarong agbasa diha. Atong basahon para maklaro. Wala pa na siya matukod. Lagi. Wala pa na matukod kay ngano man pamina sa paglitok ni Kristo wala pa na on direct na tukod. Kaya sa may tawag na kung sa grammar ta mo sandig. Sir. In grammatically speaking, unsa may tawag ana future progressive tense. Unsa man ang future progressive tense? Gilitok nimo karon, buhaton after. For example, mo inom kog tubig. Pag human akong litok, niinom nako. Wala magpasabot nga sunod adlaw pa ko mo inom, sunod semana, sunod buwan, sunod tuig. Inom dayon. That is the example of future progressive tense. Dapat makabalutas grammar. Atong basahon ning Mateo 16:18. Atong tanaw na. 16:18. Kay si Brad, no? Brad, migor ta Brad, no? Heart feeling Brad. Balang magdagko niya tong. Ana ron kita mga Balang magdagko niya to tingog. Tara. 16. Salamat. 18. Tara, tabasahon. Busa sultihan ko ikaw Pedro, og ibabaw ni ning bato, tukoron ko ang akong simbahan. Og bisan gani ang kamatayon dili man makabuntog niini. Nagtukod sa simbahan. Karon ang problema lang sa simbahan ngayang gito, walay problema ha. Ang problema lang sa nasod nga gitukodan og simbahan ni Kristo, wala dawata ang simbahan nga gitukod ni Kristo kay Muslim mga Hudyo di gina sila modawat og Christianity. Gina mo tuo nga si Kristo Dios. Duha ka klase ang Hudyo bro, duha ka klase ng Hudyo. Nay kalaban ni Kristo ng Hudyo, nga mga sabadista, si Kristo sabadista po ng Hudyo. Ay sir, na may mga sir, ang kalaban ni Kristo nga mga Hudyo katong pure pamino sa ba para makasabot ha. Ang kalaban ni Kristo pamino sa kalaban ni Kristo dunay amigo. Naamay mga Hudyo nga amigo ni Kristo nasakop sa simbahan. Lagi katong mga pure Judaism utoy kontra Diyos Ginoo. Ay ara pamina sa kay wa man to nila wa man dawata. Mao nang miingon si Kristo sa Biblia sa San Mateo 21:43 og nidugang si Jesus busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo igahatag ngadto sa nasod usa ka nasod nga namungag dagan. Sa King James lang na nga pinulungan. Kung ari kas mayong balita, ihatag ngadto sa mga tao nga nakahatag og mayong bunga. Pangutana, kung sakira to tong sa King James, usa ka nasod nga nakahatag og mayong bunga. Kinsa man na nasura? Pilipinas, dili. Amerika, dili. Sa Japan, dili. Afrika, dili. Samot. Sa China, samot. Kinsa man na? Ayaw, paminaw sa. Oy, paminaw sa. Paminaw sa ba? Ay, unsa man ni? Sir, para magkasabot ka, magpaminaway lang ta ha. Sige, magpaminaway ta. Kinsa man tong nasura nga namungag mayong dagan, nagitawag sa Dios aron nahimong iyang katawhan. Naa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 6 padulong 7. So kanang nasod nga namungag dagan, mao nang Roma. That is why giadapt namong simbahang Katoliko ang term Romana. Dili Romano ha.
term Romana. Dili buti pasabot nga ming dawat ni sa iyahang rasyal kundi ecclesiastical. Kay kanang nasod sa Roma, human na Kristiyanismo, nahimo kanang sentro sa pagtuong Kristiyanismo. That is why niingon si San Pablo sa Biblia, Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Basahon na to. Ingon San Pablo. Ingon niya. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo, kang kinsang pagtuo nga gikan sa Roma, nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Di ba mao ang Roman Catholic Church? Ang inyo, gikan Ang abot Romano, bro, mga tanan ka mo, taas-taas na may mga wali. Okay, go. Nabag yun ang kaluwasan sa Romano Katoliko? Nabag yun ang kaluwasan? Si Probigo Chris, ko daw nga, okay, kaluwasan. nangutana siya. Naaba daw kuno diri sa Romano Katolikong kaluwasan. Si Kristo gi-question siya ni si Poncio Pilato. Hari ka ba di ay? Unsay tubag ni Kristo? Wa gyud moingon si Kristo nga, ambot lang ka, hari ba ako? Ni unsay tubag niya? Giingon mo. Sa imong pag-ingon, naaba diha sa Roman Catholic Church ang kaluwasan. Akong response mo na, giingon mo. Kung basahon, bro, gasa ang kaluwasan ha, sa inyong Biblia, kung basahon ha. Okay, go. Paminaw. Sige, Hodyo. Juan 4:22. Hodyo lagi. Romano, nagasimba ka mo sa wala niyo mailhi. Si Romano. Kami mga Hudyo, nagasimba sa among nailhan. Usay Romano. Kaluwasan, nagibitan man sa mga Hudyo. Kaklaro, ana, Dili. 4:22. Ya, itong basahan. Si Romano. Wala Romano da. Basahan ako ha. Juan 4:22. Wala na ito nagklaro. Impesas na lang kung... 1:4:22. Dara ha. Basahon. 1:4:22. Ingon si Kristo. Sana ko ha. Oh. Ang kani nga senaryo. Oy. Ang point siya, nga ang kaluwasan naa sa mga Hudyo, wala sa inyo ha. Lagay. Ang senaryo ani sir. Ang senaryo ani. Katuning si Kristo nakigistorya sa usa ka babaeng Samarianhon. Babaeng Samaritan. O, Samaritan. Onya, kanang babaeng taga Samaria, kanang mga taga Samaria og mga Hudyo, bro, mura na sila iring og iro nga way pagkasandurot. Sige lang away. Nya. Karon, yata 22 ta. Ingon diri. Kamong mga Samarianhon, wala gayud makaila sa inyong gisimba. Correct. Apan kaming mga Hudyo, nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Watay problema ani. Ang kaluwasan ay lagi pamina sa ba kung i-explain eh. Lagi ay pamina sa kaya ko sa ning i-explain. Pero makasabot na. Watay problema kang kinsa man ning kaluwasan nga nagagikan sa mga Hudyo. sa mga Hudyo kang Kristo ka mo Pamina sa oy. Akong i-explain nimo nga kaning kaluwasan nga nagagikan sa Hudyo si Kristo na. Kasi Kristo normal naman ang yang ingon nga ang kaluwasan nga Hudyo man yun siya. Mao karon pa Dili ang Hudyo si Kristo. paminaw sa nabisto. Alagay. Hudyo man yun si Kristo di man sa Pinoy. Labaw sa tanan di po sa Amerikano, di po sa Japayuki, di po sa Koreano, di po sa taga Afrika, di po sa taga Malaysia. Oy. Hudyo jud si Kristo. Karon, Mabuking dito sa bro. dili bro, ikaw ra nang mabuking bro. Paminaw. Karon, kanang niyang kaluwasan nga nagagikan sa mga Hudyo nga mao si Kristo na tao, na Hudyo. Dili Amerikano, dili Pinoy. Wala mo adapt sa Judaism religion. Instead, paminaw sa aya sa sabaw. Sa sabaw. Si Kristo Paminaw sa gikan sa mga lagi wala lagi tay problema ana. Kasi Kristo gikan mag-Hudyo kasama ng kaluwasan. So normal nga moingon sa gikas Hudyo, kay mo sa moingon nga gikas Pinoy, kay di man sa Pinoy. Noon sa deka. So, diya sa Hudyo na ay religion ang mga Hudyong gidala-dala, Judaism religion, ilaha jud na mahuway na sila sa Sabado. Balo na ka. Paminaw sa lagay paminaw sa. Pero kadtong religion, ay di lagi maminaw. Kadtong religion nga si Kristo, o kadtong religion sa mga Judaism, wala mo amigo si Kristo ana. Uwa sad siya mag-promote ana. Duha lagi ka. Ay, pamina sa wa ko mangutanag, pamina oy sa wala ko. Oy, sir. Ayaw sa sapaw. Wa di man ni isu pila ka bukudyo. 3-4-5. Wala mo adapt si Kristo sa Judaism religion at the same time wala pud na niya gi-promote nga kamong mga tawo mao jud ni pasakupin ninyo kay mo ni ato namatag mahayag. Wala. Unsa yang gibuhat? Nagtukod sa simbahan.
O kana simbahana nga niabot sa Roma, gihinganlag Romana Katolika, mao na diha ang nagdalas kaluwasan. Kinsa nga kaluwasan gidalada? Mao si Kristo kay sa may tagiyaana. Bro, ano ba sa diri nga Hudiyo ang Kami nasa- kawasan imo man gini insert ng imong Romano nga wa man Sir, ang kaluwasan niya gimindi ana si Kristo gikan sa Hudyo. That's nga nagtukod man sa simbahan nga mao ning Roman Catholic Church. Therefore, ang kaluwasan na ba sa Roman Catholic Church? Yes, na si Kristo kay sa tagiyaana. Okay, basa diha sa Biblia na kawasan. That is why naay giingon sa Biblia sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Uy. Sir, di naman ta magkasinabot ani sir. Sige. Okay. Sir, ugma na pod manawag ko nimo ha. Okay, salamat sa lahat ng mga viewer. Magpaalam sa ko, bro ha. Salamat, sige, salamat. sige. Bro, Gapo. Basta North Feeling lang ta. Ay, dila na ito na ipanghinambog nga electrician ta. Kita kasi kag voltahe ron. Okay, ang ko lang i-share sa inyo ha. Ang tinuod nga wali sa Biblia. Ang tinuod po na imo ha. Sige, Di ka sir. tutok sa Biblia. Hudyo man ka. Sa magabitan man sa mga Hudiyo. Judaism man ka. Nya wa mapod koy klaro pila ra mo kabuk diri gamay ra pud mo kabuk siguro magtigo mo nang inyong gitawag sinagoga magwa siguro makabot og 100. Sige. Alangan bisag gamay rami bro, bisag gamay rami bro. gamay Di lagi. ko subay ka mo sa dalan nga masipit kay jutay ra ang nakatultol ni. Subay ka mo sa dalan nga daganang kuan. Magsubay na Sige sir. Basta kaya ang ani sira sa Pilipinas sir. Ang standard household electricity kay 220 ra gina to 50. Sa mo ubos sa Mali sinta. mo bro. No sir. Paminaw sa 20 to 30. paminaw sa mga application sa lagi paminaw sa ang imo ha taas man kay voltahe kay murag grabe namang voltahe ni lapas mag 1,000. Amo nang inig istorya nimo ganina piting baba jod di pa puli. Bisni nga ko ang tinuod nga wali sa Biblia ninyo. Sige na. Kaya dila ta mag-isgot anang imuhang electrician ka kay basig mag-abot na inon taaning 2-way switch o 3 gang maganggang tani ron. Sige na sir, salamat kayo. Okay, salamat kayo sa pagtawag bro. Gapo. Sige, God bless. Maayong gabi ka na tanan.